si Attorney Claire Castro. Kabati mo ba kasama ato bitawang pagpabuyboy ni by Mayor Basti Duterte? Nga diin ba kasama giingnan ba kasama sa ato halang doon nga mayor sa siyudad sa Davao nga kinibitang pagkapriso ni FPRRD nga ito ba kasama sa ICC. Daghan ba kasama ang namalakpak sa diha na boy ang ato agbaga kasama nga mayor sa siyudad sa Davao, Mayor Basti Duterte. Sa unsa ba kasama nga ang punto de vista ng papaboy-boy kanto ba kasama ang pagpalubong kang former President Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani na pila ka presidente ba kasama ng labay. Wag yun baka huda-huda nga ilubong ang ato magkakasamang ang kanhi presidente ngadto sa libingan ng mga bayani. And it was former President Rodrigo Roa Duterte bago na magkasama ang nakahimo nini sa pagpalubong ngadto sa libingan ng mga bayani. Dinhi magkakasama. Ang bitubaw ang kining punto nga utang na loob, no? Ang administrasyon nga Marcos Jr. nga burabag magkakasamag sa punto de vista ni Mayor Basti Duterte nakalibot ang administrasyon nga si former President Rodrigo Duterte magkakasama mao'y nagpalubong sa iyang abahan ngadto sa libingan ng mga bayani. Magkakasama basa kus mga komentaryo sa magkakaigsuuna na itong netizens. Basta magkakasama gapungasi. Ginoo ko. Kung magkakasama, ibase na ito sa pahayag manggod ni Attorney Castro na magkakasama nag-ingon nga may punto pod, ha? Kinini ang tigpabagkakasama sa Malacanang. Matod pa sa mga netizens nga ilang pag-ingon nga walay monopolya ang utang na loob. Ilang nila kung magkakasama kung gabiton kini nga pansagang batok kadto sa kini nga kamatuoran.